Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kasi murag unsa, Sir Franz. Ipalayo ng unta. Anong breya, Sir Franz? Usa may mong giuna-una. Ang akong pamilya dito sa amo, murag doon na gyoy, dili maayong nahitabo dito. Murag doon na gyod. Ha? Jake, Ay, tiyalig. Huna-huna limo, Sir Franz. Ay, pada dili gyod, Jake. Basta, murag gyod, may nahitabo dito. Sa may sultis Dr. Corina, nga nadapatan naman og tambal si Miles. Mao'y sulti sa Dr. Matansya nga monitoron lang gyud kuno nako si Miles. Dili siya papiyaan. Nga kung maglain pa gani ang pamati ni Miles, mapapahibaw dayon siya. Ay, Ginoo ko. Hain man da ituod si Dodot, ma? Ay, tuwa sa gawas ining ospital. Usa o duha ra manggoy gitugtan nga magpabilin din sa ward. Matong ako lang usang gipaadto ni Isyot. Tuod. Tuan na di ay sila si Greggy og Apyot. Wala sila makapananghid nimo kay nagdali man sila. Corina. Matansyang? Wala jud kay reaksyon diha. Wala kay gitubag. Ha? Kay nga naman di ay, ma. Hala, oy. Naunsa ka naman in town, oy. Matud ko, tuan na sila sa Greggy Apyot. Wa kag kabate. Nakabati man. O niya. Unsay unya, ma? Ay, ambot ni mo ko rin na, ay. Oh, dawatan ning sobre, oh. Gipahatag ng dong Greggy ni mo. Unsa man ni, ma? Kwarta. Unsa? Kwarta? Uy, diha na nimo, ma. Usay diri ni nako, nga gipahatag man ng dong Greggy diha ni mo. Ipagamit ko nun na ni mo, isip panggastos mga kinahanglanon ninyo din sa ospital. Dili. Di ko mo dawat, anak, ma. O sa dili ka mo dawat, nga para manos pagpatambal ni Miles din sa ospital, ha? Dili ka mo dawat? Kay may kwarta di ay ka. Dawatan ni. Matansyang. Ay, dili igdudunta ko mo dawat, anak. Pero iya man kong gipugos. Og labi nang wa ko makabalibad niya. Labi nang ningon siya nga, musugot ba daay ko nga simba ko may daotang mahitabo ni Miles. Pero Ayaw niya na ta mag-istorya bahin, ana. Oy, Corina. Ang atong siguroon nga maluwas si Miles sa iyang kahintang karon, sa iyang sakit nga dingge. Ha! O gigagot. 20,000 ang gihatag ni Greggy para sa mga kinahanglanon ni Miles din sa ospital ng Tasyang. Hala. Mao ba lang siya? O, lagi. Dako ako na ng 20,000, Mo Lola. na isyot. Mauna, sigbalik. Lola, dako kay Lola. Pila na yung magasto din ng kuan pagka-hospital ni Day Miles di ay. Ay, papata masayo doy kung pila gyud magasto ni Miles din is ospital dodot. Wa pa man ta may baho kanus asiya maayo. Bautahan na, kinitito Griggy sa Lola, no? Pinangga kay na si Day Miles, no?
Isyot, naunsa ka? Antan siyang biya. Klaro tong ikarat akong tutundan. Tan na pagit. Mao. Uy, o kanu sa man ko nagsugod og karat ng tutunlan ni mo, be? Tan siyang biya. Sustansyang buya. Manang ay. Wa nang oy. Ay na lang tayo shout. Ay na lang. Kasabot baya ko. Takam lang ka nang ay. Ay na lang yang taka shout. Pagklaro gyud shout, ha? Kay nga na di, Lola. Naunsa di sino isyot. Aha. Ay, wa dodot. Bitaw dong dudot ha. Wa man wa. Na. May klaro na isyot. Ingan niyo, Luwa. Nasabot ko eh. Ay, Ilada. Ilada. Sige sabot ka ha. Oh, Ilada pa. ayaw na lang ta na isyot. Ilada. Kaklaro, anak. ilada. Sige, magpasiplat ni Lola Tansyambi. Kung si Lola Tansyambot, sige sa tanong ni mo. Oy, Ilada. Ilada hoy dudot. Ilada ka ron ha. ay. Takam lang ka bata ka. Dodot. Ilada. Naunsa ka diha, dodot? Ha? Naunsa ka? Nanguyab sino isyot ni mo, Lola. Unsa? Na ahak na. Ma? Di ara ko, Miles. Ikaw rin laki, ma. Ha? Hindi ay sila. Sila si Lola ni mo Tansyang. Ay, miuli usa. Samtang si Dodo, tuwa sa gawas. Og sino isyot ni mo, tuwa, miuli. Kadag atiman sa kaba og mga kanding nato. Unya, may atiman ng pasabsiya sa ila. Si Tito Greggy akong ipasabot, ma. Oh, aha. Nakatug manggod ko. Tuwa na. Tuwa na sila sinoy apyot ni mo. Buotan kayo si Tito Greggy, mano. Pinangka kaayo ko niya. Murapod og si Papa Francine. Miles, Nakaibaw na si Papa Mangon na ospital ko. Miles, ayaw pagilak. Gimingaw ko ni Papa Francine, ma. Kining bata, Imo magikuha ang cellphone, maoy. Wa noon mi magkasulti si Papa Francine. Miles, day. Kuan, Bataw ka po ni Papa Mabi. Bataw ka ko ni Papa Francine. Hala! Mag-unsan ta dinis may dagat. Go! Sana. Wala man maminaw. Mura magbungyo. Topping was dapat sa dagat. Ay, maligo tingali siya sa... Oh, dili ba ka siya lansuya, no? Ako pa din. Di ko gusto ini. Giswayan ko pagpukong ang akong kaugalingon nga dili magpadain eh. Pero kining niya ilaw sa akong tugan ang nagsuko ini. Ug ingon sa dili na kini mapugan pa. Dili na. Oh, may mitawag ka. Si Francine. Mitawag siya. Oh, hello, Francine. Hello, Greggy. Wa ako maka-disturbo nimo. Mangumusta unta ko bahin nila ni Corina o sa mga bata. Ni Dodot ug Miles. Lain ang akong pamati diri. Kumusta naman sila diha? Kumusta na sila, Greggy? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!